Majong buntang ni yung tanan. Ako na po ni si Jinbers. Karon guys, Bernice na. It's sa Nuibi. Nja, sa jo mini mama mong lakaw karon kay matumi sa generika kay naman na sila ikuanda na libre nga patis. Magpatis si mama og kuan guys, dugo. Kay pirmi ko na siya pangulbaan. Halaga jud. Kulbaan na naman po tag-apil. Ya, sige yan. Nabilin nga natug pa, halas dos na ko na ning huli gabi kay nanis ko. Yung panis ko. Nanis ko. Kay na may disco dari gabi kay hapit naman po dagkuan. Pista dani sa Konsolasyon. 16 ug 17 guys, pista dani sa Barangay Konsolasyon. Mo nang naay kalingawan gabi nay disco sige yan nanis ko. Ato sa mi guys. Ikaw lagi wala lagi ka manisko. Wala pong, Ha? wala pong chicks. Makita makag-chicks dito sa diskuhan. Yan nami guys sa kuan generika. Free blood pressure. Free lagi sila. Naama? Pwede yung pakitili. Si ma'am, pangutan lang pwede pa magpa-BP. Palibon yung lugo-lugo. Kami laboratory package ma'am, September 24. Laboratory? Package Lamo? na siya. Karon? September 24. Sa Tapon Covered Court and venue animal. Magdala lang animal mo. Magdalo ko kay magpatuan. Oh, magpakuan ka ma. Mag-fasting kaya po na siya mama 6 to 8 hours. Ah, magpasting ka punta? Oh. Tayo nag-start na siya dito sa Tapon, alas 5 sa Bultak sayo. Sayo kayo? Okay. Uban man good ma'am kay dili makakuan pag dugay mukaon. Ngay uban baya na kuya pa nagmukaw ko size. Fasting ba yun? Mapil ka man. Wala. La. Iwaan day kusilyo. Nag-clean. Meron ba? Kasala ka na. Makasaka. Para lugo yun. Patay na. Ay nato ra di ay. Tusokon ra ka diot. Oh, pero Wala ba ni ma'am? For magpas- monitoring lamang good ni. Ah, Fasting yun ka. 143 ma'am. Taas naman. Kasi normal lang na. 143. Ano mang normal ani? 101 to 127. Oh, nagtaas ako. Ano? Taas ang sama? Yung sugar. Sugar. Pero gamay ra. Gamay ra. Gamay ra diferensya. Gamay ra diferensya. Magpa-BP po. Oh, mabipig po ko. Dili lang ma'am. Pagpabipitod pa. Hindi mo marito kung ako may sugo. Pagkabalo lang din. Yung customer record pa. Bago na may isa na tawag ng user. Ah, Mga list of customers na kita po. pin pa to. Awin ito rin ma'am. Oh, 5 po. kasi yung gusto mo na nang nagpakuan ng kuwan. Pagkaan mo. Normal ra na. Ah, normal ra. Pwede mo pa-baby. Pag-baby mo. Ikapod pa. Yung pagpabipid ha. Pero wala kayo maintenance ma'am. Wala vitamins ako. Pero mga kahit nga maintenance sa sugar, cholesterol, wala lang. Wala. Pili mo dugo mo 140 over 80. 145? 140. O 140? Over 80. Kuan lang ka lang nga ay. Di lang magkuhan og mga kampis ba para ay. Ano mo lamang sugar, taas-taas. May ganin eh. Yung tao na kung puso para hindi ka kasapaan. Gasukal na kung magkuhan kape pero ganun Nagkakayan. 130 over 70. Ah, di ka na. Normal ra. Tinta na mo lagi. Sobrang kapoy ka na lang mo sa'yo. Ay, 20
ma'am. 24 na tanan. Next sa gabi ka, ni Pohon, ma'am, ha? Oo. Ayaw ka lang po mag-inform. Ikaw Oo. ka naman sa lahat. Oh. Naman ko sigtik sa cellphone, di ba na record ko Oo. diri? Kali akong anak. Huwag na yung mga... Updated man ni sa dinis generika kay og Siya nay man mga naka-record na video. Ako, man Jesus siguro. Big Big. Naman siguro. Pero may mo text good. Huwag na yung mga libreng kuhan. Nay mo Kailan tips. akong bayaran dang? Ako yung ko na niya. Hi guys. Mana silang kuan guys pa BP. Okay ra ba mag-video? Hi guys, mana silang kuan guys pa BP. Yan, normal ra nilang kuan do ko. Si mama lang kanila ang kargamay. Salamat ka ma'am. Kasi may ikuan nga, makakontrol ka sa kuan. Ako hindi gamit nagatas ka ng insurance. Ha? Pero wala ko Oy, yung... ganaan kay diabetasol. Unsa na ma'am? Gato ko na? Muna kasagaran ko. Diabetasol? Oh, diabetasol kay mga glass na makikita ko. Kuan man pugod, ganang akong pugod na sakit, ikong Sila ma'am, na ako na free consultation karon kuan December 17 sa anniversary na sa Generica ma'am. Pwede ra ka mo ari anak diri ma'am magpakonsulta di free ra gid. oh, sa atong kuan, sa cholesterol pala, no? Di kuan na rin siya, bali general check up na siya. Check up lang din. Anong September 24 month sa laboratory package. Alaon ang bato. Kaya sa Dili, garan. mismo. Kaya sa garan nagdang kanang mabuntag ko ang pagpita, sa garan nga, pagkape, sinunod ba? Wala ko lang po ano, pero gabi magatas ko. Mauna na. Alam mo ba? Salamat ma'am. Thank you. Salamat. Huwag kayo magkatawa sa dili yung sakit. Kumana guys. Kuan, basta sa kuan ni mama sugar. Asa pa? Mamalit pa man na si Jana pa may si pamalitan. Ay sa kayo po, nakumotor na. Ada ni ratawat ma. Asa pa man ta masarus pharmacy? Nandiyan guys, mapit sa mi sa kuan guys, Rus Pharmacy. Kay mamalit og kanang kuan vitamins. Nandiyan Bernice tabo dai karon. Kay Bernice. Limingaw na kag tabo man no, nakakasuroy-suroy. Nay, among pagdanan doon. Nanimik lagi ko, be. Sikinta lang akong kuhan, be. Oh, say tagdo kay mo kamato. Kung dugo. Asar may mong baston ma. Trasar ba Si. Bili naman ni mong baston. Ano may daris kuan guys, sa Rus Pharmacy. Tana pa siya hang listahan. Sa pa ko nilain ma. Namoy non-scoop capsule. Ay, wala niya na dire. Namoy ipikasin ka dagko. Adi mo may. Nadia ma oh. Sa sa sa. Ah, wait ko ma nga narakadak pa. Potensi na lang. Kupinsin na lang guys. Nakapalit na mi guys. Tamo ang tojo dari sa kuan pharmacy. Jasa naman ta. Sa kuan pa Olympic. Olympic. Muna kapagpauli. Gamay ragtawag tabo ron. Ala. Ala ka na ay kuan pa. May dakop. Patay. Wase. Nasa tumi pangitaman non-scope. Nans capsule. Nans capsule. Mani diyang ginam guys, herbal nga Nans capsule. Dari sa mis merkado guys, kinapay pamalitan si mama na tuman. At may sa kuan drinks. Tabo karon pero mingaw. Yan na, kaya Mumbai. Parang ka-cute sa iro oy. Murag teddy bear. Ari ko diri magpupunta. Are, be. Bombay ra? Pila ma? Ma pila? Pila 1 per day. Papili day ha. Okay. Ay, nagdag ko kayo. Diyan man yung pangbaligya. Bombay, asar mo tos mother? Asar mo tos mother der? Palit mo ko nun dyan. Di ara di ay. Malit siya kuhan. Dalag. Kami na maak sandari oy. Kami na maak. Dalag kong tabako. Diyan man na ibaligya. Kaya na nakapili na kagdalag ma. Lima. Wala na di ay. Pura nito na. 200 ang tabako. 200, 400 na. Mulit yung tabakong isog mo. Manakit na pag isog. Siguro. Ha? Ha?
Kami. Pagkilang kilo. 50. Kari ulo. Kaniti pilat eh. 50 lang usa, ikaw man. 40 kilo. Kani may singita. Palit ko. Hanggang yun ito. Palit ko. Sangas dong ka na. Dami ka na. Kani o. Sukaan. Patis din, tag gamay ng asukal. Nin tag sili gamay. Kalamiya. Karehado ha. May nagkumplito pala kita. O, katong kumuni ka nun na eh. Kuwang na dahil ngipon. Ganang kulang na pag-ipon niya. Lanoy-lanoy lang ikaw. Dali kita asluman. Sa una matay. Grabe kay kumukaon. Mangga. Ay, hindi pagmangga o. Nangabangat. Eh, nang yun. Karira ako rin magbayad dari ma. Ay, kesa dyan lang. Apilan dyan. Kana ko no. Nag-volunteer si ma'am. Report. Ito nga yun. Mambudol na puta. Kita na po Wala na. mambudol. Katawa lang sa atin. Kunig usa. Ron usa. Oh, kunig usa. Na, sira usa magpaon. Ayaw kayo, grabe rin ba ni pag naimangga halos dili na lungan. Binta. Binta ka na. Oh, nawa, nakabudol na ta. Tengon ka kung mabudol ni mo ha. Bilay 20 na? Kiluhon ka ni mo pag kilo. Sige. Karnaba unta tuma. Ha? Karnaba ba? Wa lagi, ngita na pumugwala. Ito oh. Mangita kay mo ka nang naa. Kuwan ba ka ng guyabano ba? Isang taon na. Kanan ninyo? Haban na ba? Haban na. Ah, July na. May kamatis ma o. Pilang kilo? Lamig ilang kamatis. Mga para ba ilang kamatis? Pili ba? Dari butang imong pinili. Hinog be? Anong hinog? Mamari papiliun kung sa ijang gusto nga isda. Kaya usahay, mamili ra ba pud ni? Kaya ganahan unsang isda. Di jaray kuan papiliun. Terus ko pa kagilang mga kuan pa ng gilihok. Ito ni Bill. Ay ba? Ano pagita? Kugita ba kugita? Bangag mga pag hinay. Kanira ko nang usaya pa. Pila na? 140. Saan na yung bisan? Oh, isip, hinlo idaan dong. Dito. Dawiwa adong, wae. Ano sakto lang yung wagod? Oh. Sunga na. Wala. Do, kaon ka na. Dili mo. Dili mo mukaon. Mo ikaw. Kumo. Ano sa man? Kumo lang. Ang kanang kuno lang ba? Sa bawol kanang Len, ilang kilo Len? Ha? 4? Balik 1 lang good, balik 150 lang. Balik 150 lang kami. Kumain na lang ko doon. 200 tunga na. Daggan ba tunga? Biko na. Wari ra mo dari palit guys eh. Diyan mga balit dyan guys. Pakapay na. 200 na. 200. 200. Ano mo din ipalit guys. Kinay pakapin. Barato ra ni Jahang balik sa ganing isda o. Pila na yung card? 140 din, 200 to ma. Chris, tanan. Kana ra kininto sa mga mo, kana ra tibok karon mo. Naminis mama ba nagmangmerkado kay Bunga? Sa senior na. Wala na po ipalit sa gatas. Tuig ta permi ang merkado ma. Mabudol di ka permi. Nabudol sa. Katawa na mas. Ato si Koy permi kay mabudol na to. Malibre sudan. Pordoy dyan ka mag-ikaw pero may ba nang dyan na merkado ma? Te! Salamat! Salamat! Ha? Oh!
Human na may pamalit dari sa mga kinahanglanon dari sa Condes Mercado. Ito na pag ni Saprins, mamalit sa mga paninda ni Mama. Tantanas Mama, gauna-una na. Kasi ning ibili na mo dito ni nga mo ang gipamalit. Ang sinilas nga hinatag na tibing si Mama nagsuot guys na sige ganahan man siya alam mo pang gihatag ni Jate at atong sinilas nga imuhang gihatag. Humana. Humana guys. Pamalit si Mama si Jangkon. Mara mo tayo magingari dari diyang mga paninda. Unsay wanas ka ng tindahan. Manajud mi guys. Marataya mo ang ipamalit mga kinahanglanon ni Mama. Nas Mama gaw na una nagsakay gisakit nas tuhod. Diba? Kita na siya siyang tuhod guys. Nakagwanta, dugay maglakaw-lakaw. Hey guys, na miss bye guys. Nas Mama nagkapa-kapa nas Mama. Tapos yan. Bilat siyang kagwang ulo. Wapa na painit. Kinagpasting. Meron susi mo. Tapos na sugar cake. Sa Mindanao siya mag-sugar. Oo, dito po sa Mindanao. Sige yaw-yawan. Usa pa man natadya. Na, wahay ng tanan. Ako wahay ng tanan ko numa. Anak katagan na yung inahal. Guys, nakauli na mi guys. Kay magluto. Way ininit. Naginit ako ganihag duha ka. Kuan, magtakang ko. Magluto guys. Ug pamahaw. Kay wapa may pamahaw. Kanisa jura may panglakaw ganiha. Nagkuan ra. Napalit. Na mainit ra. Minam ra ko gatas. Yun nagkape. Si Mama wajud. Jamo. Kaya nagpasting. Kaya mo to nagpatis. Siya ang kuan sugar. Ang luton karon guys. Karing kuan. Sugpo steam ra kuno ni. Kasi ni panangtangan ning kuan plastic. Hugasan rin ang isda, may ikaw rin mag-unon ma? Oo. Kaya basig di ka ganasang inununan, lahi ra ba ko mag-unon? Oo, ako rin luto day, ako rin tatlubi lang siya. Ako rin, karirang mo yung sabuan. Oo, karon. Hasa nga limpyuhan guys. Taman Mingkoy, umot Mingkoy. Nakasimot ka gumot? Ha? Ay say. Kasimot ka gumot, Tingkoy. Kasi sa pagumot si Mingkoy, loyan ni Mingkoy. Gana guys, limpyo na guys. Dari na natin ibutang ni kinas Mingkoy. Nara pa di pang kung patungan maliban gimana pa sa kanang ulo wala ipas yun na. Di man kay makita na lang. Ano makitan ningon na pa ng viewers oy ang iring nangawat. Makita mo ko na kaya magmasiplata. Isang kangan na rin sidanan eh. Grabe. Kung sa kilong yung kakao na kung grabe. Nagkailami man. Lami sa mga sedan guys. Mama. Kamama ning treat guys. Sedan na mo ron. Na guys, luto na guys. Nakuha na lamang ko mag sabaw sa isda. Para sa tong sinabaw. Uy, Mingkoy! Ay, naku Mingkoy. Naku Mingkoy. Hindi mo na po kung makasukon ha. Butangan natin si Boja sa katuang kuhan guys. Sabaw. Ang bukaw na. Kani guys, nga isda. Ngani nga isda na. Kanira mo yung sabon, isa kabuko. Mano na laman ay sabaw. Butang na rin natin yung sibuyas. At na ning ilunod ng kuan guys, kamunggay. Ana guys, ang sinabaw nga isda. Ilami ara pagsabaw. Bisag oras siya. Lami man din ang uno. Sabon. Ano na guys? Luto na guys. Atong hugasan ni kapadyas kay iwaw ni kapadyas ma. Oh, iwaw aday. Hugasan sa.
Tamis bakani. Wow na to guys. Wow. Ang kalutong. Mulot baka ni natagkaon nga mura na rabang. Mura na rabang lutunga. Lagi mo, different nito. Laming nigbugnaw. Yugatan na nini mo day wa. Yugasan na. Butana na gasin. Naluto na. Mga na ta. Makan ako. Pila ni Bombay day? 20. Tinta na. Si Tinta? Pila mo yung kilo, 140 na. Oh. Sige yan. Pukawa to pakaw. Ako to pila, 10 na. Pukawa to kay nagsis na. Pukawa mo na. Istingin ko nung tamis ma. Makuhaan ko dito dito. Do? Makuhaan dito. Makuha doon yung dito yung vitamis. Ang sa tumulo. Oh, si Mingming na po din ang inilupad dito. Pagkas na ninyo. O wala na, di taklob na. Takloban ako ikit. Karoon na naka. Digamuhon makaon sa takot. 12 na. Kaya susi. Alas 11 na. O, alas 10. Nakubog na ka? Kasi pa makakawan. Pure. Susi ako. Susi ako na susi. Di day bukbukin. Ha? Tamis matinood. Hawa. Hanis din mo. One. Naninda. Karoon pala kita niya nakikidag kong kamay, kapayat. Ya, alaga na mo nung kita diya. Kami di yun ay kagkukatrulain ka na may mayo-ayo karon. Ito ni Agi lain man. Sabaw. Yan. Yan. Kot, may pandis ko, takot. Kabawi na tulog ko yun. Hindi ako nang Balik. Pagsunod niya, galasan si Midya. Naglingkod ka sa tupa. Nasige pagduko-duko, nasige tanaw sa kuwan. Pagkalas dos na, kaya pa niya guys na mag-inom sa gatas. Yan guys. Mahutan ninyo guys. Mahu sa me. Ano na ba? Ha? Ano? Kami na.